Mga telecommunication company, misaad nga panghiposon ang mga dangling wires o ang mga nakarag nga poste sa dili pa ang December 16. Kini human mihatag og ultimatum ang mayor sa Lapu-Lapu sa mga telcos ug kun dili nila kini matuman, hayan dili sila tugutang maka-renew sa ilang business permit. Ang suliran sa mga dangling wires ug mga nagharag nga mga poste na sinati na ug usa ka tuig na karong December 16. Ani ang report. Sa opisyal nga pamahayag nga gipada sa RTV Balitang Bisdak sa PLDT and Smart Corporate Communications Group Head Kathy Yang, gipasabot ni ini nga nagpadayon karon ang ilang pagpanghipos sa nahabiling mga dangling wires. Mipasalig usab sila sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga paspasan nila ang ilang trabaho uban ang ubang mga telcos aron masiguro ang kalimpyo sa dakbayan ug kaluwasan sa mga residente. Kahinumduman sa miaging semana, gisusi ni Mayor Junard Ahong Chan ang mga dapit sa dakbayan diin may mga dangling wires ug nagharag ng mga poste. Kini humaniya gitigom ang mga representante sa telcos ug gihatagan og ultimatum hangtod sa December 16. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak sa Mayor ni adtong Lunes, iyang gibutyag nga mipakita man og kooperasyon ang tanang mga telcos lakip na ang MECO apan nakakuha sa iyang atensyon. Ang mga spaghetti wires ug ang nagharag nga poste habig sa Barangay Buaya paingon sa Barangay Mactan nga giingong iya sa PLDT. If they cannot remove the spaghetti wires, the dangling wires within December 16, we will not give business permit on the 2023. Sa mga hulagway nga gipada sa PLDT sa RTV Balitang Bisdak karong adlawa, gipakita niini nga nahipos na nila ang mga spaghetti wire sa maong dapit. Ug padayon silang milibot sa uban pa mga dapit sa dakbayan aron masiguro nga mahipos ang mga kable sa dili pa ang December 16. Uban ni Marlon Melgazo, ug Rod Prado, Lou Admirondina. Balitang Bisdak.